So, kay wa makakasimba sa first morning sa 9 mornings sa atong simbang gabi or misa de Gallo, nagpasabot ba kana nga dili na nimo maangkon ang imong wish, dili na matuman ang imuhang gipangayo sa Ginoo? Well, mga bay, mga kaisang bingay, dili sa taana klase nga pagtuo-tuo. Ang importante, anaa ang atong kasing-kasing. Ang atong tinuod nga pagsimba sa Ginoo. Kay bisan pa man sa tanan, ang Ginoo mo hatag gayud kanato. Mga bay, mga kaisang bingay ang pangutana, nganong 9 mornings? Unsay significance sa 9? Nganong dili 10, nganong dili 11? 9, it is because 9 months Mary carried Jesus in her womb. So kanang 9 mornings nga pagsimba nato sa Misa de Gallo, ato kanang pahinungod sa ato ang langit ng inahan nga si Maria. Ato kanang gi-recognize nga anaa gayud ang grasya sa Ginoo ngadna ka Maria sa pag-abot sa atong Ginoo. Kay siya man ang nagsabak sa ato ang manunubos ang Ginoong Hesus. So mga bay, mga kaisambingay, this is Father Rod, hinaot ang tanan nakasimba, hinaot ang tanan nakamata og sayo bisan ni ining panahon sa bagyo. So mga bay, mga kaisambingay, alang sa mga igsuon nato nga wala day nakasimba, gamay nga pamalandong. Ang Ginoo naghisgot kabahin nga naay ni testify kaniya. Si Juan nga magbubunyag, nga maoy nagsinggit sa kamingawan, nga maoy nag-andam sa dalan alang kaniya. Pero ningon siya, dili man ko kinahanglan nga naay mo testify para unsa pa man, no? Pero nalipay siya kay ang tanan nga gisulti ni Juan usa ka maayo og tinuod gayud. So aside ni Juan, ana ay mas labaw kaniya nga ni testify kini ang atong langit nung amahan. Pinaagi kaniya, pinaagi sa iyahang mga buhat, iyahang pag-ari sa kalibutan. Ang Ginoong Hesus kini maoy mandro sa amahan nato nga langit nun. So mao kini ang isa nga labaw nga ni testify sa atong Ginoo. So unsa may challenge ug hagit niini alang ka nato mga Kristiyanos, alang ka nato nga mga binunyagan? Kumusta ang imong pag-testify sa atong Ginoo? Unsa na kalayo ang atong naabot diha sa pag-testify ug atong witnessing sa Ginoo nga siya anaa gayud uban kanato. Busa mga bay, it is our assignment. It is our time to check ourselves how deep our relationship with God na. Kung asa kita sa atong mga pamalandong, asa kita sa atong pagpakirelasyon, sa atong pag-testify sa Ginoo, atong kasinatian uban sa iyang presensya diha sa atong kinabuhi. Mga bahay o mga kaisambingay, hinaot ugma, dili kita makalimot simba sa simbang gabi, our second simbang gabi. So, mga bahay o mga kaisambingay, daghang salamat sa inyong pag-uban kanato. Again, this is Father Rod para sa atong Ay Sambingay 2.0. Ang Dios sa kanunay manalangin ka natong tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.